Nag-miss ka kagabi. Oo, Chip. Bilay na dahil sa mga tulisan. 20 mil, Chip. Di ko matuwa nga 20 mil. Nga naman eh, Chip. 500 lang gihatag na ko. Ay, ay! Dok, tambali taon ni akong anak, Dok. Nga naman ni Mrs. Nakatuon og tibok piso. Mao ba? Imo ba ning operahan, Dok? Di na lang. Himuala ng alkansiya. Ay, ay, ay. Pwede ka makabantay sa mga asawa? Nga naman, mama. Nagmata ka lang yung buntag. Ang mga asawa, nagduwag kayo. Unsa? Unyawa sila mapaso. Ay, ay. Gabi, tay. O, pamaluto, anak. Gabi, tay. Wa pa lagi maluto, anak. Ang imo ba, tay? Gabi, tay. Nahala, Tiban. Pagpalit itong tuba. Kwarta, tay, be. Naunsa ka ba yan, Tiban? Pagtuon og palit og tuba, ang way kwarta-kwarta. O, tay. O, tay. Ninang galons to ba? Oh, wa ka lagi nito ba? Gamita imong utok, tay. Pagtunog yun, mga way tuba-tuba. Tay, kung sa ining sa saging. Ing na lang inyong maestra nga tungdan. Tay, di man lagi tungdan ang ili sa saging lagi. Banana man lagi. Pastilan, banana, ginog. Lay Amerikano. Kuligyan akong banana kyo. Hey, Joe! Banana kyo! Oh, fang. Grabe sa di mo, Joe. Wadyo kay kwarta. Utango dyan mo. What? I said, oh, thanks. Dili, utang. Anak dong, pagkakot itong tubig dong ka, buutan man. Ikaw na tay. Hindi ka buutan. Kabuutan sa. Ay, kalay ako tay. Buutan bitaw ka. Ako sa kumat guliat. Inkwentro may mga hapon. Ginakrakan na mo. Hurot ang tanang hapon. Pero may bawas bitaw na sila. Pagkrakrak na mo. O siya dito po. Hurot sa may kamatay. Asa ko to, oh. Pumunta na to sa ustong taga Davao. Patay naman gito. Guliat, asa man ka. Kung maglumba ang auto kang kabaw. Sa auto yun ko, noy. Kay kusog mamudagan. Ikaw, asa man kabe? Kung maglumba ang auto kang kabaw, mong padaplin ko, ligsan pa nung ko sa auto, ni sungayon ko sa kabaw, pantay! Ay, ito man to yun yung magitambag na ako. Naon sa man na. Ayaw ka pala kanin mong kasuguliat, abogado ko. Saman, nagkakapagkwarta? Wa ko'y kwarta, torni. Pero na ako'y kotse. O ba, kung na, may mong ibaligyan na mong imong kutsi, aron nagkakakwarta. Yun na, unsa ba mo sa? Nangawat kong kotse, torni. Saling, gibugan to ni mo skuliat. Oy, bugan ako. Anong ngawat og hawk? Para hawak, magigbuwag ka na, masuko ka na. Ano di ba ko magigbuwag? Malain mang babaeng yung gikawatag hawk. Ay! Hay
high-tech na yung panahon na gulit. Lakip ang mga balbal, high-tech na sad. Ang anong high-tech naman sa mga balbal na ibe? Oh, sama sa mga vampira. Inipaak si mong liog, dili na susupan na imong dugo. O saon man na ay? Buhatan ka na lang chikinini. Nge. Alright class, ang atong lesson karon mao ang English. Yes, sir. Esteban, o sa inili sa Poste ni Biloy. Roger, post ni Biloy. Oo. Post Nobel.